Sa moto nga after sa nahitabo na mo ni Sir Kian sa office, nakadecide ko nga mauli na lang ko ug may gani kay nisugot ra pod si principal kay unsaon man daw nga emergency man. Pag-abot na ko sa kong boarding house, gadali-dali kog panghimasa para fresh. Kay super hagkot ako ang pamate. Then mga alas 7 to sa gabi sakto nga nanihapon ko kauban tong usa ka maestra pod sa elementary school. Kay say maraman may og isakan. Nikalit raman na og sulod tong landlady din niingon, Mamiyas, naay nangita nimo sa gawas. Pulis man to. Nitubag pud ko, hala, kinsa man na ante? Tubag siya, nga wala ko kailapod. Pero pulis man to ma'am nga nagmotor. Gibinawangan pa ko sa akong kauban nga maestra nga si Ma'am Michelle. Ingon siya, halayas, wala mang kay gibuhat nga krimen. Nikatawa pa na siya. Sa moto nga nigawas ko, ugwa pa jud nako na naklaro ang naong, kay nag-face mask man. Nangutana pa ko kung sa iyahan tuyo. Tubag siya, kanang hay ma'am, madyong gabi Kanang palug sa kog perma dari ma'am, kay kinahanglan manggod ni. Pagtingog pa lang niya, nakabalo na jud ko kung kinsa to. Si Sir Kian jud to ba? Tubag ko niya, nga sige sir, sulod sa lang kadali sir. Tubag siya, ngayaw na ma'am, dari na lang ko maghuwat. Tubag ko niya, nga pag sure sir ba, taghan ra ba kaadyo og lamok dari sa gawas. Sulod na lang. Sa mga nga ni sulod na lang yun siya, og nakurat pa si Michelle, kay naa ko'y kauban niya pulis. Nangagda pa na siya panihapon. Ingon pa siya, nga nuyab kaning daga na mo sir. Hanigatawa si Kian og niingon, nga pwede day ma'am. Tubag po si Michelle na, pwede ka adyo sir, para mahali na po ni ba. Tubag si Kian, nga pohon ma'am. Ingon si Michelle, agoy in the yes. Puhon ko no ingon ni si Sir Guapo. Tubag pud ko niya, nga ambot ni Motemich. Muna itubag na ko samtang nagkamulo na kog perma. Ingon pa si Michelle, agoy, basin marriage contract na ha. Then nikatawa siya. Ako siyang giingnan, nga paghilaw Motemich. Sabaan gani na si Sir Nimo, mapriso jud kagahat. Dayon nga tawa lang mi. Then after na kog perma, gihatod pa intawon po na ako siya sa gate. Kaing ana biya ng mga bisita. Sa moto nga nilabay ang pila ka adlaw. Birthday to sa usa ka estudyante nako. Dili nako under pero kay kaniliging hilig ko og barkada og estudyante, mo nang gi-invite ko dito. Ug sa tinuod lang pod, kay gusto nako nga i-treat akong students as my friends. Para easy ra pod. Pero naa jud na yung mga limitations. Og mas paborito og pinangga jud nako mga bugoy. Kay kung imo lang ning hinayon og istorya, mosunod man. In short, am-aman lang. Ingon tong estudyante na, ma'am, adto ta sa balay manihapon ha. Kuhaon ka na moon siya. Tubag pud ko, nga badiya ka Joseph. Pagpuyo diha kay wala ra ba kay lisensya. Tubag pud siya, gawa man joy dakop ron ma'am. Sige na ma'am, adto ta sa balay manihapon, kay niingon man pud to si mama nga padtuon ka sa balay. Tubag pud ko, sige, adtuan lang ko sa boarding house. Pag helmet ba dya, ug dili magpakusog og dagan sa motor. Pag amping intawon mo, kay graduating na raba mo. Sa moto nga mga alas 6 na, nga naa na jud ako ang mga banggiitang estudyante. Samtang nagkamulo migdagan sa motor. Kay pastilan, kay naaman jud nay mga pulis nga naa sa atbang sa merkado nga nagtambay. Ako siyang giingnan, hala Joseph, wala ra ba tay helmet? Unsaon man ni nato? Tubag pud siya, aha ka ma'am,
Hawid ra diha ma'am kay magpakusog ra ta og dagan. Ako yun ang gikusnot yang kilid ako siyang giingnan nga pagtarong diha ba. Tubag siya nga lagi ma'am kay naay mga pulis. Pero ako siyang giingnan nga paghinay ra jud dira. Kay para in kaso og masita ta sa pulis, medyo okay ra kay hinay ra tag padagan. Nitubag pa siya nga ikaw ray bahala na mo ma'am ha. Amaw jud ning bata. Mao na ni ron. Igo ra gani ko gihanggat niya nga Mother's Day. Ug sa dihang nilabay namin sa merkado, nakalingi ko sa mga pulis. Ug nakatutok jud ko sa usa ka familiar kayog naon. Ug wa jud ko nasayop kay si Sir Kian Mandia ito. Gisungog pa ko sa akong estudyante nga nakaangay daw tong isa ka pulis kay nisunod man jud daw kuno og tan-aw namo. Aha ka dyan. Sa mo nga pag-abot na mo sa balay sa akong gipa-birthdayhan, daghana pa jud og tao. Unya kay kaniligay mga bagyat si mong kauban, nagtagay pa yun sila. Pero wala ko may apil ha, kay machismis unya ta. Then mga alas 11 na siguro to sa gabi nanguli nami, kay klase para ba pagkaugma. Pero sa dihang naa nami dapit sa may tinisan, kay pastilan kay naaman jud nay iro nga nikalit og labay. Wala nakabalance si Joseph, mao nang nangatumba jud mi. Og grabe gyud ako mga pangos ani, kay naka-short pa jud ko. Wala jud dayon ko nakabangon, kay kasakit ako ang kalawasan. Mura jud gibali-balian, ug paghikap nako sa akong ulo, naa pa jud dugo. Og taod-taod lang kay naanay mga tawo nga nitapok namo. Pero nagpiyong ra jud ko tungod sa kasakit sa kong lawas og sa kauwaw. Sa dihang taod-taod naanay patrol car nga niabot. Sa dihang nay niduol nako og gialsa ko kay wa na jud ko'y kusog ato nga time. Taod-taod ana kay gibukan akong mata kay na curious nako kung unsay nahitabo. Pero wala jud ko gapalata. Pagtanaw nako, aha ka jud. Si Sir Kian man jud nang nialsa nako. Dali-dali jud pud tawon ko balik og piyong. Kay uwaw kaayo ba. Nagwapo ra baning gaalsa nako. Bitaw. Og hangtod sa nasakay nako sa ambulansya. Pero nikuyog man na si Kian. Og naara siya sa kong kilid. Og nakabantay jud ko nga grabe kaayo manutok. Pag-abot mo sa ospital kay giatiman na dayon ko. Paghuman ana, saran na jud. Pangos everywhere. Nasa legs, tuhod, siko, buna. Apil na sa bagtak og napa jud sa tiil nga sakit tiliho. Baldado jud ko ato nga time. May gani na lang kay gamay ra ang tatsa ni Joseph. Ginagmay nga pangos lang. Ug sa dihang paglingi nako sa kilid, naama na si Sir Kian. Busy siyahang phone. Taod ana, nakabantay siguro siya nga naglantaw ko niya. Ug niingon siya, gikotasan na ka? Nitubagpod ko, nga gamay sir. Napagin na siya'y burger ug juice. Dayon gipakaon sa kuha. Taod-taod ana, gibati mangkog kaihion. Aha ka na jud ni. Maglisod ra ba jud kog lihok. Pero bahala na kay kaihion na lagi kaayo ko. Nagpabaga na lang jud ko. Ningon ko nga, sir, pwede ko mangihi? Tubagpod siya. Oo, ma'am. Hawiran raman ka na ako. Kutob sa gawas. Sa mga to nga todo alalay siya na ako. Pero og huna-hunaon god, mura na ko gialsa niya. Pagabot sa sulod, kakapingit-pingit pa ko sa kahapdo sa sama. Kay og mulingkod ko, ang pangos sa kong tuhod kay musakit mag-ayo. Nangutana pa si Sir Kian kung okay ra ba ko.
Mitubag ra pud ko nga okay bisan dili gud unta okay. Sa mga to nga gakamot maot jud akong nawong pagpangihi. Ug sa dihang nabasa pa jud ako ang panty. Sa mga to nga gakamot maot jud akong nawong pagpangihi. Ug sa dihang nabasa pa jud ako ang panty. Ako agyapon nga gitry og suot, pero dili man jud ko komportable. Giablihan na lang ako gamay ang portahan og niingon nga, kanang sir, nabasa ako ang panty. Nagduko-duko ra jud ko while giingon ako na ni Kian. Then paghangad nako niya, ang amaw, gatutok ra na siya. Dugay pa na siya katubag pero nabantayan jud nako siyang nawong nga mura siya kakatawo kuno. Ningon na lang ko niya pero pwede raman pod ug dili nako mamante. Mo na giingon nako dayon gisirado ang pultahan. Kung makaya pa lang jud lagi nga mokatkat ko sa bintana sa CR para makaikits. Kay perte jud kaulaw. Pero tungod sa akong mga pangos, dili jud nako kaya. Sa mga to, nga before ko ni gawas, nangoros jud ko nga unta tua sa gawa si Sir Kian. Kay Diyos ko Lord, asa naman nako ibutang ako ang nawo. Pero, wa jud mitalab, kay naa si Kian sa sulod nga naglingkod. Ning diretso na lang jud ko sa hospital bed, pero hinay ra ang nilakwan kay ang ako ang mga pangus. Ug sa dihang mulingkod na unta ko sa igdaanan, nakalimot man hinuon ko nga habog man dayni ug dili ko kabot. Kung dili ko moambak gamay. Nangita pa kog bangko pero wala ko'y nakitan. Nangutana pa na si Kian sa kuha kung mohigda ba daw ko. Nitubag pud ko, halagi sir, pwede ko magpatabang kay di man ko kaabot ko. Dahil ni-smile ko. Niduol ba taon siya nako, dayon gialsa ko. Og pastilan kay nasabod man jud na akong tuhod. Og perting hapdosa jud. Ako siyang giingnan, agay sir, hinay-hinaya pod kay hapdos. Nireklamo jud ko niya. Pero nahibong man hinuon ko kay ning katawa man nagkalit si Kian. Ambot ra yun niya ba? Nangutana pa ko niya kung anong nikatawa siya. Tabag si Kian, wala man ma'am. Ug naa manggoy makadungog si mohang giistorya ganiha. Makaingon unya silag naglami na ta dire. Ug nikatawa na pod siya. Ahaka jud niya ba? Taod-taod ana kay niabot na akong kauban sa boarding house nga usa ka teacher nga si Ate Mitch. Naghatod siya og sanina og pagkaon nga para sa kuha. Siya ra gyoy madali-dali nako kay busy manggod akong duha ka igsuon ug usapod layo sila. Din dili pud ko gusto nga samukon nako akong mama ug papa kay mga idara na biya. In short, wala sila kahibawo ug unsay nahitabo sa kuha. Kay basin at takihon unya to, mga tiguang naraba. Sumotong akong giingnan si Sir Kian nga, Sir, basin nakadisturbo na ko nimo ba? Kay basin na pa kay duty. Nitubag pud siya, okay raman ma'am, nisabot raman pud sila. Tubag ko niya, pag sure sir oy, pwede day na. Nitubag siya, okay ra ma'am. Supportive man pod kaadyo ni among dako-dako god. And then he smiles siya. Amaw yun. Pagkaugmaan na, kiniingon na ang doktor nga pwede na daw ko muli. Pero dapat dili sa daw ko maglihok-lihok o grabe.
Motong ako asang gipagawa si Kian para makailis ko. May gani, kay naay wipes og nanarapo jud kayo ko. Og i-sure na ko ang ako ang perlas. Usapod biya ni kaadlaw nga walay hugas. Ug sa dihang mag-ilis na ko, ay lang nako na-realize nga dili manday ko kadoko kay sakit ako ang tuhod. Gitry jud na ako og suot ako ang underwear pero di jud kaya. Unsaon na lang. Ug hangtod sa naay nikalit og panuktok. Si Kian di ay. Nangutana siya kung humana ba daw kog ilis. Aha ka jud ning trabaho aba. Wala para ba jud tawon ko'y nasuot bisan usa. Aha ka jud. Gikuha na lang jud nako ang hapon. Dayon ako ang gitapis. Og niingon ko ni Kian, kanang sir, pwedeng musulod sa kakadali. Pagsulod pang Kian, nakuratan pa na siya kaya kung purma kay wa pa jud ka ilis ba. Ingon si Kian, ngano day ma'am? Samtang nagliraw-liraw na iyahang mga mata. Nito bagpod ko, nga sir, babaga na jud ko og naong. Di jud na ako kaya nga magtuko-tuko. Tubag siya, nga unja ma'am, unsaan man ni ron? Tubag ko niya, nga tabangis akong ilis sir, kay wa naman jud ko'y lain nga masangpit. Taod-taod pa na siya kaliho, ug mura pa na siya og nagunahuna. May gani kay ni sugot rapod. Awkward sa tanang awkward jud ang panghitabo adtong panahona. Ningon pa na si Kian nga, ma'am, ug ako'y muilis nimo, makakita jud ko sa moha. Tubagpod ko, nga pagpiyong na lang sir. Tubagpod siya, hana ma'am, basi na ako'y mahikapad nga dili mo. Tubag ko niya, aw, ikaw na lang ang mag-igo sir. Ayaw lang man pod og saba sa imuhang makitaan. Nagbabaga na lang jud ko to the max sa atong atay. Og hangtod sa giubos na nako ang hapon. So it means nakita na jud niya ang tanan sa kuha. No choice man jud ko kay og magpaawaw-uwaw pa ko. Di jud ko kagawas aning hospitalan. Og si Sir Kian kay gipaningot man na siya galit. Bisag aircon ang room. Hingon siya, nga kaigang ba ma'am? Tubag ko niya, pag sure sir ay, gitugnaw man gani ko dere. Tubag siya, dili ma'am, kay ilahi-ilahi manggudpud ta o gibati karon. Nakasabot jud ko siyahang gipasabot. Og hangtod, iyahaman ng gitanaw ang ako ang underwear. Nangutana pa na siya kung kaigo ba daw to nako. Tubagpod ko niya, lisod pod sir. Tubag siya, nya kagamay manggod ma'am, nga mura man og pambata. Tubag ko niya, nga badya sir, kabuangan lang jud ko nimo ba. Nagkatawaran na siya kay pinasabod pa iyahang kamot sa kong lips. Abi siguro gwa ko kabantay. Naapod jud ay the moves ni si Sir ba. Nakabantay pa ko. Nga murag namugnaw ang iyahang kamot. Aha ka dyan.